Magyudyo tayong nadaog bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko naguba na unya natunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Didto na taho ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na ko hikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipayng hilabihan. Abi kong naguba na unya natunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Didto na taho ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na ko hikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipayng hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipayng hilabihan.